You're listening to Dili Ni Advice, where Bisaya voices talk about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. And we are in a very serene environment, masking wala ko nangutana. Hello. Yes, hello guys. We're here guys. Outdoors. Yes, mo ni among twist. We went to Sunridge and we decided to record here to take advantage of the view and the cold weather para maiba na pod kay igang sa balay. Gani. Kay kuan, we just want a break from our houses kay kapoy nami sa houses. So nara nami karon dere. And we would like to apologize to our Spotify listeners kay delayed kayo ang amo ang upload sa Spotify or sa any podcast platforms, whether you're listening to Pocket Cast or Apple Podcast or whatever. So sorry. Uy, kaayo no, wala sila gipaminaw. Gani kay ang amo ang mangong editor guys, kung wala mo kabalo, screen kay manguna. Kung wala mo kabalo. And then like we announced last episode, she was just hired. Yes, I got hired. And this is the end of her week, of her first week sa job. And she got overwhelmed. She can't, So, pasaylo siya and she will be better. Don't be sorry. Be better. Correct. Okay. Unya, ako guys, kaya nangita pa kong topic dre guys, pero naanagod mi topic good, pero basi dahil na pa ko makita na lain. Oo. And this is a quick episode, siguro 40 minutes tops. Oh, okay. Kaya akong cellphone, this is not unlimited power. So we're not in a power supplied environment. Wala mi sa balay, wala mi masaksakan. So we will record as long as my phone can. Oh, pagka mamatay na ang cellphone, that's the end. Oh, wala na tayo outro. Dili man, kana di nato hutton mo, i-anticipate lang nato kung kanus siya malobat. Okay. Basig wa ko nag-record. Basi dai. Malay nimo. It's recording. Wala day ka nag-record. It's recording. Nagistoryahan na ito nyo. Wala day ka nag-record. Let me see. Yes, hello. Yes, how hello. you doing, guys? Okay, maguluhan na ta. Ay, wala sa mi shoutout room kay wala mi laptop. So, dili na mo makita ang mga comments. Pero, wala man po yung nag-comment, guys. Ay, kalo. kay wala man tayo episode kay post, guys. Oh, gani. Wala man po nag-comment good. Kasi wala man po na mo. Kaya wala man mi nag-upload sa Spotify. So, here we go. I take full responsibility. Don't be sorry. You better. Okay. Sa uluhan, sa atong nagdilaab nga mga balita. M2M. Napasaylo na nako. Kay, diri na sila mag-concert sa Davao. Yay! Wag! Pukwang! Nag-post sa Facebook. Nawala anong kwarta sa Gcash. Mau ba? Patay na niyo. Mura to mong uluhan guys. Duha ra kay natay main topic. Apart from the two uluhan, natay main topic. So, first of all, ang M2M, as you can remember from the past 2 episodes ata to. Basin. Ni anak ko nga naglagot ko sa mga organizers. Dili sa M2M guys. Wala na ko napasaylo ang M2M. Ang napasaylo na ko ang organizers. Wala ka na lagot sa M2M. Wala. ka sa organizers. Sa organizers. Yan karon napasaylo na nimo. Napasaylo na nako kay ngano. Ani ni siya guys. Pag sell sa ilang tickets sa Manila, kay kung Manila man good, dili ko ka-attend ana kay mo palit pa man kog ticket and it's not logical for me to spend that much money. Duha ka ticket imong paliton, concert ug flight. Concert ug flight. So og Airbnb or hotel. Kadaghan na pagud ini mo gastuhon. Daghan kay ko gastuhon. So mo na siya nga naglagot ko niya. Pag sell silang ticket day 1 kay na sold out. Grabe ang mga millennial, no? Millennial. May ambak. Gwapo ginangat strategy kamo mga organizers. Kapukan ninyo ng mga tiguang na ng mga artist kay kanang mga fans nila tiguang na sila ikagasto. Mo bitaw ng day 1 pa lang pag sell sa tickets M2M na sell na siya.
Kay, na may kwarta ang millennial. Kaya nanarbaho na plaster na gamay ba? Oh. Pero katong Olivia Rodrigo, kasagaran Gen Z man ang mga fans ana. I'm sure mga mamagpapa ang namalit sa mga ticket ato. Oh, nangayo pa na sila mga majority. Pero sa day 1 na nahurot ang M2M, naka-decide ang M2M or ang organizers probably na mag-sell og ticket sa Davao. Kami do Davao, girl. Mo to sila Davao. Mo nang napaselo na nako sila, guys. Ay dili, ang organizers ang napaselo nako. Kay mag-concert man di sila diri. Mga tumandag sila diri Davao day. Di man day ko mopalit og airplane ticket. Mapalit naman di tag diretso nga na ticket sa M2M. Mapalit ako diretso og ticket sa M2M kay dili naman sila mag-concert. Isa ra ka ticket ang paliton. Nya, pamasahe na lang akong paliton. Ay dili naman gani kang pait og pamasahe kay. Di kay ko mo gasolina, guys. Gani kay good evening. Good evening man mo sakyanan. So di na ko maggasolina. Okay ra siya, guys. Okay ra. So napaselo na nako ang mga organizers. Thank you so much for the consideration. Unya ang presyo kay overpricing o dili? Okay lang. Okay ra. Justified. Masking mahal-mahal siya sa akong panahon pero justified. Okay, daghan mag-hits ang M2M. Gani. Pangarap din ako Lisa Loeb. Unta no? Pwede pod. Lisa Loeb. Si Lisa Nagloeb. Lisa Loeb and Lisa Nagloeb. So ang Backstreet Boys po, paghihapon nila os hantod karon dili. Kanusa pa na sila mga Davao. Mahal na ang ticket kung mamaligya na. Mahal na siya. Wa pa man guna. Grabe, guys, ang Backstreet Boys ba? Backstreet Boys. Ang Backstreet Boys ba forever naman na sila. Oy, dili naman na sila magbulag, guys. Wa pa na sila nilaos, guys. Dili man na sila magbulag. Hantod forever naman na sila. Hantod makatigulang na na. Ana man na kanang na establish na jud ilang friendship ba. Kasabot sila nga da kay apan dawaton nako. Hilas ka ang isa kanang hilason, ang isa kay kanang dali mang luod, ang isa kay kanang bastos ug baba dawaton na nimo. Ang isa kay gusto siya mahimong rockstar niya, nibalik ra pud siya sa iyang sa iyang boy band era. So ana jud ang mga friends, guys, usahay magka-labuay, magkabalikay, ana pag maligulang man gud mo kapoy na man gud og restart. Isa pa you accept them kay you love each other man. Through thick and thin. Naagian naman na ninyo. Labaw ng backseat. Dagan ba sila naagian? Mao ganin. That's a story for another time. Ay, no. Kay grabe ba ilang giagian? Tama. Naskambi sila. Pati ang NSYNC. Ang NSYNC pod. Naskambi sila, guys. So, wala na sila earnings. Next time na siya, guys. Sige, si Pokwang. Saan man to? Niko. Guys, yan ang basa sa Ugodix. Kasi Pokwang mood, guys. Ano ni siya, guys? Gitgit na good. Alas 5 na man good. Padulong na alas 6. Alam, magdali ta, guys. Si Pokwang nawala ang kwartas Gcash. And that's all. Thank you. Sige. Kaya ano man good siya, guys. Si Pokwang man good, nag-post siya sa iyang Facebook. Nag-post siya nga kanang ang iyang Gcash nakuha kwarta. Niya dili niya makontak ang iyang Gcash customer service kay makontak biday na nimo ang Gcash customer service. Di man nimo. Duda na ko dili siguro no. Long wait time, 3 hours. Wala na sa customer service. Wala di customer service ng Gcash patay. Feeling nako atik-atik ra na. Kanay lang mga customer service atik-atik ra na. AI ra na siya ba. Ang iyang gi-post ay dili man di ay ni Facebook iyang post o sa Instagram. Ana siya nag-post siya og video ba niyang gi-post or picture. Ana siya, naghahanap buhay po ako ng marangal, nagbibigay po ako ng hanap buhay sa mga single mom, tapos isang umaga pagkagising mo, simot ang laman ng Gcash account. Iba't ibang number na hindi nakarehistro, halos nasa 13 numero na hindi nakarehistro. Ano nangyari sa registered SIM policy ngayon? Nakakaiyak. Binangon ko mag-isa ang negosyong pinabayaan ng taong inasahan ko, pinagkatiwalaan ko, pati ba naman dito na isahan pa rin ako? Nakakaiyak talaga. Sana naman Gcash official. Kita niya Gcash official. Tulungan nyo mga kagaya kong naghahanap buhay ng patas at nagbibigay ng hanap buhay din. Uya, buda na niya. Uy, pila di ang kwarta na wala. Wala niya, giingon. Kay kung hilak siya pinayana mga nasa dako siguro na nasa mga 6 digits to 7 digits siguro na no. Ngano magbutang kag inguna na kadakang kwarta sa Gcash pod ko inguna na manggaling. Ihatag na sa kuwang uban. Dili ba kay ngano mo hilak ba jud siya na siya picture nga nag ana jud. Luya pod oy.
Ato daw to sa iyang Instagram be kung unsa bagay makita nato didto. Pero kamo magbutang di mo og kwarta sa GCash ninyo. Kita nagabutang man tag kwarta sa tong Na GCash may ginagmay. Gcash na, man po'y Paymaya, na apoy, ano sa pa ng mga apps diha, BPI, BDO, BPI, PPI. BPI, PPI. Ma'am, wala po talaga, malayo po talaga ang name. Ewan, doy. Kuan guys, kanang, di ko pwede mo advise ani ba? Di mo the financial expert. Pero as a regular person that owns apps and somehow has a little bit of money sa kuan, Actively uses those apps. actively uses those app, kanang ayaw siguro ninyo patakag-click og link. Wala na ako ma-advise ninyo ha. O siguro na ano nahitabo. Ayaw mo sig patakag-click og link kay pwede ba mo kanang phishing ba? Kanang phishing links god. Pag mag-click mo ana nga link, ipa-enter kunuhay mo og ipa-update inyong information. Ana god, ibutang nimo imong GCash number, ibutang ang PIN, ibutang OTP, ana. Red flag jud na kanang ipabutang ang OTP. Ang OTP ganyan Never maguna ihatag. Never maguna siya ihatag. O never jud na siya ihatag. Kay Dagan that's the only way to hack you. OTP. Mo man gyud na ang maura ng only reason unless inside job. Oh, nara na sa duha no. Nara na sa duha kung nahatag ninyong OTP accidentally or unknowingly or na inside job mo. Kanagong pagbulag nila sa ni Pokwang uyang husband nga naman. gina-post niya perminti. She sounds bitter at the time. Dugay naman good to ba? Murag during or before pandemic pa to nahitabo. Basta kay gina-post niya yung personal problem sa social media. Oo. And that's our main topic for today. Unya, kakita ko ana ba? Kakita ko nang kana makita kana maagian lang nako sa Reddit ba. Grabe yung pangdaot sa iyang kanhing bana. Oh, di ba? Nakita niyo. Ginadaot niya. Unya. Ang Instagram sa iyang bana no. Oh. Unya na ay mag-comment dito sa baba, itag si Pokwang. Oh. Dito magtambay si Pokwang sa mga sa comment section sa Instagram silang kanhing She bana. sits on it, then marinates in it. Oh, then cooks in it sa comment section. Ana siya, grabe ka basa. Basa kayo, mura siya simikyat. Ay, no. Oh, di ko ganan ano. Ayaw mo paging ano, kay, yes, mura ninyo gidaot ang other party. Let's say, imong ginadaot, imong bana. Pero nadaot pod ka, actually. Ang imong agenda, gusto nimo i-portray nga, victim ka, o pangit, o yawa imong other party, katong imong ex, probably. Pero actually, ang nadaot pod sa mga taong pareha nako, ikaw pod. Kaya sige magkag-post. It says a lot about you than the person that you're trying to guba. Why can't we all be mature? And if you bulag, katapunay tabo kang kuan. Kisa ganitong kanang marag kanang alta sa Manila. Pero kisa na ay, kalimot. Small, loud eh. Dili, katong nagbulag sila ni Consuni. Ano to? Katong giingnan, katong small problems, tapos hashtag small problems, tapos ang yang emoji kay kanang talong. Tapos ning balos ang yang ex-husband, ningon siya na, it's easy to feel small in a big cave. Nakalimot ko kisa to. Wala man ko cellphone, wala ko laptop, dali lang tato i-search. Pero kung maka-remember mo, comment. Basta naapod to, pero guys, alta na ganito. One of the richest, kumbaga mga alta sa Pilipinas ba? Ganang mga level nila, small laude, level sa mga artista na. Dato to mga, kalimot lang yun ko sa pangalan ato bayaw. Kalimot yun ko ba? Sikin sa kana. Nakalimot yun ko. Kisa na. Anyway. Kanang mga ingon ana ba, mag-post sa Facebook ka ng mag-expose ay. Kanang pag magbulag na gani. Pag magbulag, mura man dyan mo wala na anang kamu pa. Mura man mo kanang. Mura mo way anak. Mura man mo way pinagsamahan. Oo, kana ba, no? Malimtan ang tanan pinagsamahan ba kay pag magbulag na kay magdinautan na sa Facebook in public. Sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, mang reveal ng mga small problems, hashtag small problem niya, talong. Kaya, pasabot niya to, obviously, kay bright man ta, pasabot niya mo na gamay siya uguan. Balos po tong isa ka alta po nga ningon, it's easy to feel small in a big cave.
Oh, unya unsa man ang euphemism sa kuweba? Kabalo na mo. O kabalo na mo, lain kayo niya. Mura jud mo wala nagka-anak. Naman mo'y anak. Alain kay nunang ka na ay anak pa magdinaw Ay ka lang mo na. sa magdang. Anyway, napatay na. Unya. O lain kayo na, guys. Okay. Ayaw mo pag-anak. Magatagtag reasons. Top 5 reasons according to Copilot. I'll read the first one. Top 5 reasons. Copilot, where art thou? Where art thou? Gosh, wala. Alang, ngit na gabiin na ko diri. I hope akong camera can, make us bright somehow. Kay alas 6 na jud sa gabi diri. According ni Facebook, una sa tanan, nganon dili daw mo mag-post sa inyong social media. According ni Facebook. According ni Facebook. According ni Copilot. Kaya nganon dili daw mo mag-post sa Facebook. Kay una sa tanan, privacy concerns. Wala na may privacy ang mga tao ron. Public naman tanan natong kinabuhi. Public na ganita ron. But choose what you make public. Bitaw, tama po. Choose what you make public sa public. Tama. Ingon na dapat. Ako public man jud ko post usahay. Na may uban pang friends only. Hoy, kabalo ba mo? Na-feature ang Facebook. Sulti na ko sa inyo ha. How kay ko ani? Na-feature ang Facebook pero sa desktop lang ni accessible. Dili siya accessible sa phone. Sira, unsa man na? Pag sa desktop, ato mo sa friends, di ba? Ato mo sa friends, click ninyo ang friends. Then, anay custom lists. Nana siya ka ng custom lists. Kanang custom list na restricted. Sa restricted, ibutang nimo dito ang imong friends na dili nimo gusto makita ang imong friends only post. Ang ilang only makita is public post. How ko ana guys? Kay ngano? Pero ngano mag-ingana man ka kung gusto nimo makita sa tanang tao imong gina-post. Na may uban nga dili ko gusto makitaan sa ako ang let's say it's too raunchy for mother-in-law. Ay no. Tay gusto ko what was that? Ay, kabalo ko sa to grasshopper. Nilay ko. Kabalo ko sa to grasshopper. Muna kung di ganahan sa nature guys, bugs. I'm okay with bugs. No, I don't want. Anyway, what if I'm Facebook brand naman jud mi sa akong anak no. Kay 20 naman sila og 19 guys. Guys, they're old enough for Facebook. Yeah. Friend naman jud mi no. Na ako'y mga post nga dili ko gusto makita na ingani di akong mama. Post ko kanang mga maglagot kong PDD, let's say. Niya post na ko. Abi na ako President Rodrigo Duterte. Dili oy kanang mga raunchy post baka nang mga about mga issues ng mga kanang way pulos good ganahan kay kuha na mga issues guys kanang mga issue nga way pulos. Issue na way pulos. Ganahan ko celebrity news. Celebrity news mo jud ang ganan niya. Dili ko gusto nga mo na ilang makita sa kuha. Gusto na ko ako mga positive motivational post. Ay lang makita. Naka-persona. Carefully curated. Mo ganang giningon sa una po na ingon na carefully curated newsfeed and wow. Na siya. Pero dili na ninyo ma-access kung wala mo yung desktop. So, you need to access from a desktop. Kung gusto ninyo, basta surihan ta mo. Wala ba na ingon na address sa Facebook wala app? lagi. So, kung naapa, dugay nung tanako na na-discover. Kadugay na ako na ginabuhat na pila na ka-years. Siguro 10 years na. Pila na ba ko sa Facebook? 2009 mo ko nisulod. Ako sad. Siya man na nga years. Pila ka years na? 11? I don't know. 20, bugo kayo no? 2029 unta. Kung 20. Kaya 2009 man. 2019. Ay, bugo. Ginakog math, oy. 2029 minus 5, 14, 15. Ana. Basta bugo oy. Tanawa daw na. Nagsiga lagi na. Mo na siya ang recording. Let me check the recording if it's still recording. Oh, it is. Oh my God. Are we still hayag? No. Pero the sky is blue. That's fine. Kamo guys, private kung ay kita wala naman ta na balaka sa tong privacy. Ako balaka ko sa akong privacy, wala man pod. Wala kay nagdili ni advice banda. Wala na tay privacy. Wala na gani tay privacy gani. Sige lang. Kato lang lagi ka nang choose what you wanna make private. And public. Ayo i-public tanan jud pati gamay sa imong bana. Grabe dili pod. O dakong sa imong asawa. Grabe pod. Dili man na. Ayaw na inyuhan na. O ganang mga unsa pa na diha. Di ko ganan ana. Mao na si Pokwang sa una. King ana siya, di ba? Mutambay gid siya dito sa comment section sa iyahang bana ba kay para iyahang libakon dito. Kay suma pa niya ginatag daw siya. Di gitag ka di ayo gihapon ignore din mo itag. Nga responsible pud kay na kay si Pokwang
whether she admits it or not, or whether she believes it or not, she is an influencer. Kay artista man siya. She has fans. She has influence. Oh, so kung mo sit siya sa comment para mang trash talk, na mo dipinsa para sa iya, ha? So, na. Ora siya ga-invite mag-mob ba? Maganing mo depensa kang Angelica Pukis yulo. O mo gani, ingana ba? So ayaw mo pag ingana. Pero kinsa raman mi? Naraman mi diri, nagpudkas-pudkas ang ngit-ngit. Wa man mi lighting, unta. Dala ay. Nagsalig mi sa sun, bar na wala na ang sun. Tog na sun. Magdali na mi guys, big, ngit-ngit na. I'm so afraid. Like, I see the cumulonimbus, Unsa? Cumulonimbus. Unsa na Mount Apo na? Sa Mount Apo, ang cloud akong pasabot. Dili ba? Ang kanang mountain ba? Mount Apo na. Ay, di ay ba? Mount Ay, Apo. tinuod ka? May naman yung Mount Apo, kanay puti sa top. Kanang murag na chalk looking Kayo. tip. Mura po dahil nag-Mount Fuji. Uy, speaking, ang Mount Fuji, wala na daw yung snow cap. Nakita na ko, Nana. Kita ka? Nana, bago lang. Ay, naana. Nana. Okay. Nana, bago lang. Nakulbaan ang mga katawhan. Ba kayo, ala, inita na gyud sa earth. Uy, kaya na may snow cap ang Mount Fuji. Nana, guys, Nana. Kamu, mga oera mo. Di mo kaulat. Di mo kaulat. It just took us time. Okay. Ang ikaduha daw, negative feedback kay kuya po ni siya kay kanang unsa ni siya kanang shady and as a co-pilot. Not everyone on your friends list may be supportive or understanding. You might receive negative comments or unsolicited advice that could make you feel worse. Tama. I admit kana akong friends sa Facebook, they're not really all my friends. Ang uban kay isa ra nimo nakita ever tapos friends na mo sa Facebook forever. Oo, pero naapoy ka ng friend nimo, like relative pod nimo, then dugay na mo kaila, like your whole life you know them, but then they don't support you. Naapoy mo na mga ingana. So masaing ana jud guys. Ako gani gi-restrict na ako kanang di ba ang ako ang gina-post magud sa akong personal Facebook kay puro ra gyud na pangpakatawa ra gyud na or pang brag sa akong anak or whatever. Most of the time akong post kay memes pangpakatawa. Unya ang gina-expect nako na reaction sa akong friends kay haha reacts. Unya naman ay mo like lang. Ako din na siya restricted. Dali ra mang load. Anak sa restricted. Di ka mo ha. Di na lang ako ipakita sa imo ang ako ang post. Kay maguba. Kay siya guys. Maguba ang ko ang strict. Dapat haha lang tanan tapos gubutan ka na mag-like. Siya guys. Dili ko ana. Guys, kana siya, dapat ikaw masabot ka. Di na kabalo mo gamit og social media kanang mga Dili siya kabalo mo hold. Di siya kabalo mo long press and then haha. Di siya kabalo ana. Di siya kabalo ana. Disabled na. Millennial na. Disabled. Ay, millennial. Gen X. Boomer. Gen X pwede dili na kabalo. Naamanggoy ka ng, di na lang kumuingon. Kanang friends, kanang silingan ba na kanang tigulang? Na kay silingan nga friend nga tiguang na? Friend ni mami. Si PC? Kabalo na yun ko, no? Sige, go. Actually, magbutang doon flash kasi it's really dark. Pwede ba din anyway change in the middle? Ala, natumba. Dili. So, guys, ngit-ngit lang makita lang ang kangit-ngit. Anyway. Not all of your Facebook friends are your Facebook friends. Not all of your Facebook friends are friends in real life. But they are your Facebook friends. Not all of your Facebook friends. Some are stalkers and haters. Yes, some are stalkers and haters. Correct. Tama ka. Correct. I am for one. I'm a stalker and a hater. Alo, nagana na sila. Ako kaya ni kanang ginastalk ugit ni Darling. Abangan. That's a story for another time. Dili kay ako no pag di uganahan ni unfriend diretso kapuya bumigiglas di ka nimo Na ako naka-experience ko na ba? Di unfriend ko. Kay kabalo man ko guys, samok jud ko sa Facebook. Samok jud ko guys. Kaya sige kong post, kara ganing way polos. Gani. Sige ko mo. Sige kong share og meme. Kabalo na screen kay ana. Sige kong share og meme. Sige kong share og mga katawanan. Sige kong share og mga celebrity news. Ug ganang maglagot ko sa mga issues sa mga celebrities. Ano mga ana ba niya. Yan friend ko. Kaya tingala ko, dugay na lagi ko wala kita niya. Nag-check na ko.
Gi-check na ko, ay, gan-friend ko niya. Pagkita ni mo sa profile kay add friend. Oh, add friend na. Okay. Basi gisamukan lang sa ako, Gani. Basi gisamukan. Pero guys, nangita mo siya gubot. Dahil lang, napindot na ko kung mic. Hello? Yes. Na. Nangita siya gubot. Nangita siya gubot? Ganun nakaingon ka nangita siya gubot? Kaya gi-add friend, magunyag balik. Oh! So, kung Unsa kaya naka-trigger ato nga nung gi-add friend ko nimo, wala may problema. Pero kung gi-add friend na pug ko nimo, gikan sa pag-unfriend, gi-add friend na pug ko nimo, ikaw na gyud nangita og gubot ana. Unsa kaya naka-trigger ato nga nung gi-add friend kaniya balik? Stalker hater jud siya. Di ba naman ay option sa Facebook na i-unfriend mo ang tao, no? Kunya mo prompt si Facebook na basi gusto lang kayo, if you wanna take a break but stay friends, you just unfollow them for 30 days na for 30 days but Na nga nga feature. na nga pwede rin mo i-unfollow. Edi now you know guys, now you know. Now you know. Gamitan na nga feature. Ay mo pag unfriend sa ko atas unfriend na pud. Okay, mailan bit ako. Kay alangan mo notify man yan unfriend, unfriend ko nimo. Taka sige lang. Sige lang. Okay ra na. Next. Ngit na gyud diri guys. Guys, professional impact. Ay ala wala koy pagka-professional. Pangitaon ka sa imong boss amo sa Facebook. Makita nimo mga public post. Nako oy. Kamo, ayaw mo add friend. Never add your bosses as friends on your social media. Unya, kanang kintahay no, mga apply ka og trabaho. Unya, pangitaon ka ana sa social media. Ay, ko ano siya, toxic ni siya nga tao, di ta ani. Dili ko nila i-hire. Kana mga tao nga mga stalk sa social media, red flag man pud na. Sa bagay po. Not for you, not for me. Kung nangita kog trabaho, ano mo stalk man ka sa akong social media? Bitaw na. Red flag na kung mo stalk ka. Ikaw employer ay sig stalk og mga tauhan sa social media. You know each other professionally. You don't have to be friends on Facebook and you don't have to stalk them. Pag naay mo add friends ako nga boss amo, mag-deactivate na lang ko guys. Wala na. Basta wala lang yun. Basta dili lang yun. Wala na. Ayaw po, deactivate sayang po. Ay, dili. Ano ni siya? Dapat naakay professional mode. Na ba ito kuan sa mo nang gamit sa restricted na akong gingon na feature ka ganina. Tama. Kay bright ka. Mo nang gamit niya kay kung kailangan dyan mo i-add friend imong boss, dito siya ibutang sa restricted. Wa siya makita post nimo. Wa siya makita raunchy post nako. Tama ka. All right, next. Emotional well-being. Constantly sharing problems on social media can lead to increased stress and anxiety. It can also create a cycle of seeking validation from others, which may not always be healthy. Mura siya mahimong addiction nimo. Kana ganing kada na problema nimo ma-post ka sa Facebook, mahimo siya nimo addiction. Nagasik jud kag validation from other people na tama ko guys. Nga naman na kang ginabuhat ka na sa imuhang kanang friend, friend nimo ba na kalagutan nimo. Sige siya post. Kunya ang Ginoo na bahala sa inyo ha, mo ana pigid. Karma is real, ganoon na. Kuya damayon pa ang Ginoo ba sa iyang kuan. Kuan lang guys kanang ayaw na mag-Facebook dili basta ayaw lang. Tama man to nga na nagmura kag nagasik og validation. Can your Facebook friends help you with your problem? Yes or no? Validation lang. They can't help you with validation. Yes, they cannot help you. They can only help you validate what you want to hear, but they cannot help you solve the problem. If you have a problem with someone, go talk to them directly. And be mature about it. Don't post about it. Wala naman tayo maturity kitang tanan. Kung naatay problema, mag-post naman ta sa Facebook. Ako nag-post man po ko sa Facebook. Bala mo Next. Umano na lang yun na to ni guys. Kaya ngit-ngit na kayo. And I don't think you can see us anymore. Permanent record. Oh yeah. Wala yung makitaan. Wala na. Wala na yung makitaan. Sige na, voice. Ikaw na po. Tanawa din Voice na lang na to. Tanawa. Guys, katindog guys. Tanawa sa... Guys, wala mo yung makitaan guys. Ningon bito ko butang flash crank. Mana. Wala tayo flash. Wala na. Uy, alangan magkuanta. Guys, morning twist.
Alam ka naman mag-anit ha. Guys, ano to? Ano naman? So to, permanent record. Social media post can be permanent. Kaya nga no, nagtuo mo, basta after ninyo, i-delete na inyong gi-post dara sa social media. Nagtuo mo, nga wala na makuha na. Gi-screenshot na. Oh, nag-screenshot, makuha pag ina sa archive. Ako, abtik, ikuha ng mga screenshot ba? Screenshot tunta ka. Ni-send akong ring-ring. Oh, kanang, nag-post ka no? Kanang, just now, naka-screenshot na dayo. Gi-screenshot na nako na. Ni-send ako ring kay tanawa na po ni siya. Nag-post na po niya. Di ba ko lang juga na mo? Instead, imbis kay feeling nimo makasikag validation or gina-portray nimo imong self as the righteous one and the other one is not, ang nahitabo, ikaw na lang ang ginalibak kay ikaw man ang nag-post. Labi na ko ang other party wala po ga-post, like silent. Ikaw dyan ang madaot. Ikaw ra, you're beefing with yourself, lo yan mo, iwa ginatagad. Ikaw ang nag-post, ikaw ang nilike ko, comment. Ay, kaluhi po ni Boy. Wow! Ako yung mga nakita ng mga nga post. Wow, kaluhi. Alright, next. Ano to? Ay, muna dito, guys. 5 reasons. Thank you so much, guys, for staying with us. Mas ngit-ngit. Comment mo diha. Kasi mas gwapa sa mo, karon dayon ing na. Wala mo yung makita. Dili man na sila mo ingon og kanang prinsesa mas gwapa sa ato kay ito man tanduha silhouette na lang man nilang. Silhouette na lang ang makita. Nya ang sky sa likod ngit-ngit na. So, guys, more to, guys. Mag-outro na ta. Vote in the poll. Ano may vote in the poll? Ganahan ba ka anang mga tao na nag-post og problema sa social media? Ako ganahan ba ako? Yes, ako ingnon. Sige. Vote in the poll! Ganahan ba ka anang mga tao nag-post og problema sa social media? Answers would be yes or no. And I would personally answer yes. Kaya ganahan ko guys, magtanaw lang ko, magtanaw ko comments, magbasa-basa. She's a hater. Then ako screenshot, send akong green card. Darl the hater! Yes! Naanami sa Silent Hill karon. Question niyo mo. Pangutana! So, ang pinaka-worst na problema nga na-post na nakita. Maugani na, we think alike. We think alike ka? Oh. Unsa ang pinaka, ako pa ang tag-iingon kay, the sa tawag gani, kanang pinaka-controversial na nakita nimo sa imong newsfeed from your Facebook friends. Kana i-share dara. Anonymous. Ako ang pinaka-controversial jud kay kuan mangga. Katong mangga. Katong mangga ang puno sa mangga kay nakatanom sa tunga silang boundary. So kinsa man daw ang tagiya sa bunga? Goni no. Mo na siya kang nang gawayan, guys. Mo na i-topic na to na sunod ang mga spiciest or most controversial post na imong nakita sa imong Facebook feed. Balik-balik na natong mangga, guys. Sige lang, basta ba dahil napakailain na champion na jud to, champion jud siya. Basta dahil napakailain ma-share. Sige. Sige. Alright. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends and subscribe to get notified of our latest episodes. I-search sa inyong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Basig na amoy questions, suggestions, please reach out to us. Don't worry, submissions are anonymous. Dili mo mailhan. To submit your stories, to advertise or sponsor for the show, go to diliniadvice.com. Again, that's diliniadvice.com. Memorize na din natong duha, no? Amazing. Memorize na din ang mga outro, guys. We don't need no laptop. We don't need no Codigo. We don't need no Codigo Duterte. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye-bye. This is for my people who do the loving body. Bye na eh. Bye-bye.